Ayusa, nakasuway na ba mo ning bansikol gisugba pagkahuman gitunuan? Di pun matabas-tabas. Grabing pagkaayusa. Porting pagkalamiya sa blokon sa sabaw. Wa na idakang pasundayag. O, din napunta. Sugda na nato. O karon, di atay bansikol diri Porte pang pagkalabasa. Nagilak-gilak pag yun ang lawas. Bago pag yun kuha. Ayos kayo ni Tukbon. Ato na siyang isugba karon. Pero ato sa nang kuha og tinae. Ato na testingan karon. Pagkahuman na tog sugba. Ato ang tunuan. Daghan sa dagingon nga may kuno ning bansikol isugba. Nga pagkahuman tunuan. Matik pagabaga sa tong uling. Wa na daghang pasundayag. Ato na ning isugba. Grabe sad pagkayo sa sugbaon na ning bansikol. Lami kini siya gunod. Di po ni masi-asi kuhaon ning isda. Maong saludo kita sa mga mananagat. Kay tungod nila. Makatukob kita ninyo mga singgaw nga porting pagkaayusa. May kuyamang na nang usa ka singgawong da sa lubi. Kay magkuha tag lahing para ato ang ituno. Bintahay yun nata diri sa bukid. Kay og kailangan ta magtuno-tuno. Dili na ka matagbog palit-palit pag lubi. Pero kukumama diri sa bukid. Aw, libre na. Basta na lang kay kalubian da sa inyo ha. Aw, kat-kat largo. Bisag dili inyo ha. Pag andam lang niya pod sa sumon ig kaugma. Kay sure ko nang patubango ka sa barangay kaugma. Pero joke ra. Ato na ning balihon atong isugba. Kay napagod na. Porte pang malasa. Mitaligsik. Patay atong isugba. Pero taligsik ra na. Bright kang usa ka singgawong. Kay may nahinay naman ang taligsik. Ato na itak ang atong kaliro daan. Og magpasalamat sa dayta. Kay naabot na gyud sa atong gipangandoy nga followers. Sa kadugay natong vlog diri naabot ra gyud taong kadugayan. Dako kay namong pasalamat sa inyo ha. Nga may padayon gyapon mo suporta sa amo Unta, mo padayon ra gyapon mo sa pagsuporta. Og hinaot daghan mo nakuhang pagtulon-an diri sa moang mga video. Padayon ra gyapon ta. Bahalag hinay. Basta kanunay. Ato na naghihaon natong sinugba. Kay naluto na. Ato sa niilunod natong mga materyales. Para pangpahumot sa tuang tinunuan. Nya ato na ni kupusan atong kinagod nga lubi. Ato na siyang kuhaan sa tuno. Asos dera man ning maing tunuan nagkaguliyang. Lighana sudana. Pero sunod na atosa na silang padaghanon. Atosa ni tungaon kay dili marang sa kaldero. Mati kami bukal man natong gitak nga tubig. Ato na ni ilunod atong sinugba. Paghuman tunuan dayon. Grabe pagkaayusa sa sabaw. Paabuto lang ta nagmubukal. Og after pila ka oras, dira may bukal na gyud. Atuan na ning birhan sa pagtimpla. Kay murag ipanggusla na pud ang mga singgawong da. Og dira atong sinugba nga tinunuan. Di matabas-tabas. Grabing pagkaayusa. Wa na daghang pasundayag kay guslaon tag samot. Atuan na ni hukaron nato ang baho nga mais. Kani mo saktong ipares. Kay init ang sabaw. Bugnaw ang kanon. Hilamos gini sa mga singgawong ron. Wa na daghang storya. Atuan ning hukaron. Unsa pa tong giwat? Managhukad. Wa na daghang pasundayag. Tukbon sa tani. Kay grabe ng pagkagusla Ula, kabab. Tingnan niyo ni, lubang niyo Mae, pwede niyo masigaw. Wait. Kapoy lang pero worth it man. Mingay. May bujag kalbasa ba? Mungkin singa kayo sinulog ba? Isla lang. Enggak lang. Dari mana? Sipol. Sinuan. Dahon. Dito sa bot. Kaya nga hanggang. Basketball. Ini nyo. Coba lo nanya, kawan. Tunuan. Kasi din. Ito, sabaw. Sinulog. Abang karena apa mga tinggaw? Sipol.
Oops, ay sa mga singgaw ato sa palailan nyo ang atong ikalingaw nga duwa. Mao ni ang PH Ras. Sa pag-register na ni mga singgaw, i-click na nimo ang link na sa comment section. Yung pagkahuman, register, pinapalay mo ng mga singgaw. Yung pagkahuman, ang pag-cash in na ni mga singgaw, through Gcash ra. Di po ka maburing ni mga singgaw, kaya daghang kapilian nga duwa. So ato pinaka-paborito dira mga singgaw, kaning Super Ace. Kaning mga singgaw, Super Ace. Pag abot ninyo diri mga singgaw, kamo na bahala di og pila yung ibit. So ato dira. Kanin jud atong pinaka-paborito nga duwa mga singgaw, kay kusog ko nimo hatag. So dira. So ikaw mo rin bahala din mga singgaw, pila yung ibit kita. Atong dako-dako ano pusta mga singgaw. 200. So dira, spinta. 1. King, si Tujis largo. Suban. Katulo. Tara. Uy, scatter mga singgaw, scatter kani. Natay free tin spin mga singgaw. Kani sigurado gini. Tara, let's go. So, dara. Gatag. King. Lah, kamay. 3 mil largo. Tabi. Kamay. Usbi. Sa atong 200 niya pusta mga sinyaw. 4 mil na. Kamay na uga. 5 mil dos. 5 mil na mga sinyaw. 5 mil na. Sige po, 720. Puni bigid. Sa atong 200 nga pusta mga singgaw nakadaog-taog pila 6,000. Grabe pa kaning duta mga singgaw. I-click na ang link sa comment section pag register na PH Ras.